Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mga atong morning devotional nga naguluhan, abunda nga kinabuhi diha kang Kristo. Ug ang atong tekstong makita sa 1 Jes bersikulo 10 nga nag-ingon, ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi. Og sa pagkabaton niini sa madagayaon gayud. Ang tanang binuhat nga mga linalang nagkinabuhi pinaagi sa kabubuton o gahom sa Dios. Sila maoy nakadawat sa kinabuhi sa anak sa Dios. Bisan unsa kadaghan sa talento o abilidad, bisan unsa kadako sa ilang kapasidad, sila ginasangkapan uban sa kinabuhi gikan sa tuburan sa tanang kinabuhi. Siya mao ang tuburan sa kinabuhi, siya lamang kinsa walay lain nga walay katapusan. Nagapuyo diha sa kahayag ug kinabuhi ang makahimo sa pag-ingon. May kagahom ako sa paghalad niini akong kinabuhi ug may kagahom ako sa pagbawi niini. Sa Kristo gilunsad uban sa katungod sa paghatag sa walay katapusan. Ang kinabuhi nga iyang gihatag alang sa katawhan sa makausapa iyang gikuha ang gihatag ngadto sa katawhan. Ako mianhi matod pa niya, aron sila makabaton og kinabuhi ug sa pagpakabaton niini sa madagayaon gayud ang tanan nga nahiusa uban kang Kristo pinaagi sa pagtuo diha kaniya. Makabaton sa kasinatian kinabuhi ngadto sa walay katapusan kinabuhi. Tungod kay ako buhi, kamo usab mabuhi. Si Kristo nahimo usa uban sa katawhan, aron ang katawhan mahimong usa diha sa espiritu ug sa kinabuhi uban kaniya. Pinaagi niini nga panaghiusa diha sa pagtuman sa pulong sa Dios, ang iyang kinabuhi nahimong ilang kinabuhi. Siya nagasulti ngadto sa hinulsulon, ako maoy ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang kamatayon alang ni Kristo daw sama sa pagkatulong hilom, kangit-ngit, katulog. Siya nagahisgot niini nga daw sama ra sa kagamay nga gutlo. Ug ang tanan nga buhi ug nagasalig kanako, matod pa niya, dili na gayud mamatay. Ug ngadto sa nagatuo, ang kamatayon usa ka gamay nga butang. Alang kaniya, ang kamatayon daw sama ra sa pagkatulog. Ang maong nga gahom nga nagbanhaw ni Kristo gikan sa kamatayon mao ang mubanhaw sa iyang iglesia ug muhimaya niini uban kang Kristo. Ingon nga iyang pangasawunon labaw sa tanang mga pamunuan, labaw sa tanang mga gahom, labaw sa matag ngalan nga gihingalan. Dili lang niining kalibutan, apan ingon man sa langiton nga mga korte, sa kalibutan nga anaa sa itaas. Ang kadaugan sa nangatulog nga mga balaan, mahimayaon panahon ni anang buntag sa pagkabanaw. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon ikaw o Dios sa walay katapusan amahan. Ikaw anaa sa kalangitan ug angay ka na mong pagdayigon sa tanang panahon o Diyos. Amahan nga balaan, nag-ingon ikaw kanamo nga ikaw ni adto diri sa kalibutan ug nagkinabuhi. Ug amahan, daghan kayong salamat nga imong gisakripisyo nimo imong kinabuhi alang sa matag usa kanamo. Salamat kay Ginoo kay tungod nagkinabuhi ka diri sa kalibutan ug imo kaming giluwas sa tanan namong kasayupanan, kasalanan nga among nabuhat. Amahan, salamat kay sa imong pagluwas nga ni kanamo. Salamat kay Ginoo sa pag-atiman nimo kanamo. Salamat kay amahan nga ikaw nag-uban nga ni kanamo o Dios. Daw dili matungkad ang imong gugma nga ni kanamo o Dios. Daghan kay salamat Ginoo. Amahan nga balaan kanunay among pangayoon diha kanimo nga ang bunga sa balang espiritu maana ang kanamo o Dios samtang kami nagkinabuhi nining madanlog nga kalibutan amahan among
gusto lamang Ginoo nga makaadto ng langit nun nga puloy-an ng imong giandam sa kanamo. Salamat kay Ginoo nga mga pag-ampo namo imong pagadugon ug pagatubagon. Kining tanan lamang ang ginasalig ginatugyan sa Ginoong Hesus nga ang personal luwas. Amen.